Pero ikaw mismo, gimingaw kasi mo papa. Nga no. Ba? Kay lahir ang magitong pamilya nga nagipapa nga kuan ba? Nadakan. Bulkitanan sa na-flat nga dughan. Ipangita dayon namo ang anak ni Kuya Daniel dito sa barangay Kibinton, Impasugong, Bukidnon. Medyo layo gid kayo ang ilang lugar. Tuyuonon kayo. Mayo na lang kay nice kayo ang view nga ato makita sa mga kadalanan. Ug bugnaw pud kayo ang hangin nga mosugat kanato. Salamat pud kayo sa Rad Bikes Alai chapter sa ilang pakikuban kanato. Nami karon sa kuan barangay Kibinton, Impasugong, pero nami karon sa balay ni Kagawad. Kay kinahanglan ta mag-courtesy ta mangutan ta sa magpatabang ta Kagawad kung asa gid ang balay. Balay agto ni kuan ni sa kanhi asawa ni Kuya Daniel. So puli ato may istorya iyang asawa sa una, ex-wife ug iyang anak. Di ba? So kaban ako again ang Rad Bikes gyapon no. Rad Bikes. Wala daw kuno si Kagawad Bimbol pero nagtago-tago iyang pagkumangkon. Kay mo rin magpakuan ko mo mag ikaw law. Mo mag-assist mo kung asa may paingon karon. Atong una nakita ang iyang lula. Lula ni ay ikaw imo gyud apo si DJ David si Dali. Sa mama. So karon iyang lula nga atong nabdan karon kay medyo layo. Marag nasa uma ba nasa uma? Posible nga nasa uma. Pero try na to adto karon kay namdag diri ang balay sa iyang mama atong hangyoon. So maram po tong hangyo silang papa ang ta may istorya. So kung atay mahimo kung unsa ilang decision pero bisag rating sana siguro sa video if ever manggali kung unsa manggali ang lakaw ani. Pero atong parang kumutan nga mahangyo na to siya. Layo pa lang balay diri. Nay. Ang ilang balay diha. Sa tuwing cruising sa ubos, maliko dahil mga anak. Ubos gamay lahat. Connect the dots kayo ang nahitabo karon kay among gisumpay-sumpay kung asa may pili mangutana kay medyo layo gid ang balay. Thank you kay aning duha ka dalagang among nauban karon no. Okay kami? Dapat. Mo lang balay. Sige. Mutana. Mo ni ang balay daw kuno agtong mga bata. Ba dire sila kuya no. Galing lang kay nakapadlock daw ang balay. Walay tao. So natay chance sa mga bulak. Ang kay bulak. Dito. Sila to sa Mirayon? Layo pang Mirayon diri. Murag bukid mangud na sir. Ay mutong gisulti siyang kuan bang lulagay ng kuan. Basig to sa uma. Ya, posible muli to ugma pa. Ayo. Kami bulat. Maingod to. Murag Basig nalibang ra. basin unya ko to sila hapon sir ay. Tapos tong si DJ Dave posible na rin yapon dito. Oh, Mirayon or Kubayan man sila o sila. Ang Mirayon layo para sa Kubayan. Hindi, dyan lang sa Mas dool ang Mirayon. oo, doon. Pero bukid na diba? O pasulod pa anak. Musaka pa ka sir. Masulod ang motor. Masulod man ang motor kung kabaloyo ang dalan. Pero Pila ka kilometro na dam? alam niyo yung mataas na kalsadang pa ganon? Before noon, doon may papasok doon. Right, left side. Yun ang ginagawa. Okay, na lang. Imong imo ra papasok. Gali kay namin na pangutanan. Thank you kayo. Salamat. So karon man ito kami kay murag pas mo na. Thank you kayo. Guys, maayong na lang kay after na magpaniod to. Gibalikan na mo ang balay ni Kagawad Bimbol og nakita gina mo siya. Iyaming ubanan karon sa tong area nga katong ana tong silingan gay na ba nga posible na didto. Pero wala gyud siguro pero hopefully makita nato. Ug sa among paglaroy-laroy aron lang makita ang anak ni Kuya Daniel, wala gid intaw na mo siya makita. Mauna ka desisyon na lang among grupo nga hulato na lang siya sa ilang balay. Kay ingon nila, muuli man daw na siya matag alas 3 sa hapon. Ini kumaniyag pasuhulan. Dave ba? Dave, si ko si Bulkit. Si Bulkit. Kan namito yun si mo Dave ba? Di ko sure kung kabalo na ka sa mong tuyo. Nakahin sa mong tuyo. Wala. Dave. Ay lag ulo kay pare sa mga punta tagalay. Tagalay tapos kuan kanang gag-vlog ko kanang lakaw-lakaw kanto maghatag ayuda, magtabang-tabang ko ng mga may problema. Tapos isa sa nay nag-message ako nangayog tabang sa kuha di ba niya. Kuan kanang ko kabalo nga imong papa.
So gipangitain ako imong papa sa Balingasag na ko siya nakita niya. Layo kayo. Gikan sa sentro sa Balingasag, layo gyud. As in layo gyud ang iyang area. Niya atong Bernes pa to pero medyo bikil naman kasama sa oras. Una nangita mig paagi nga kuan. Pangitaon ka. Ganyan kami sayo. Niya medyo lagi. Abot na mi dito sa tong lugar gali. Kubayan. Kubayan og di naman di ka naman makita man so nangita mig paagi nga kuan. Wala tulad gyud mi. Naku ipakita sa imong nga video di ba? Kanilang. Okay ra ka? Okay ra? Ha? Ay lag ulo. Ay lag relax. Kira ka? Kira? Ay ga ulo. Ay ga. Uy. Ay ga ulo. Wala ano pare saya punta. Kani nako ipakita sa video di. Now. So, kaso, kanang Dave, kanang, wala ko kabalo sa inyong kanang whole nga istorya ninyo. Kani, ako naibawan kay kanang gisulti sa imong papa. Kanang, gusto lang ko makatabang kung saan ko pwede matabang. Sa imong papa, ay ang request sa mo, Dave, nga, unta, makita lang daw ko kaniya sa birthday niya. Mayang gusto. Pero wala sa ko kabalo kung pwede na sa imo, kay wala pa ko kabalo sa story nga sinitabo sa inyo sa una. Diba? Kahit ang ko gibuto dito kay willing ko lagi matabang. Inana niya. Narapon na sa imo kung musugot ka or willing pa ka maadto dito. Complete, wala problema. Ako na ana. Di na mo lang ang problema hon. Ang amo lang is kung willing baka nga makikita sa imong papa or unsa may basig pwede nimo ma-share imong kaagi sa una. Na ba kay pagmahay sa imong papa or unsa. Dave. Ha? Ganan ka? Okay ra ka? Okay. Na doon dito. Kumusta naman mo si mong papa? Na-chat na mo? Naka-contact na mo ni papa ni mo? Wala. Ang iyang mong sulti sa kuha kay dugay na daw kung ganyang gihandom nga kuhan ka ng mauban daw mo. Nya. Kay murag wala daw. Gimingaw gyud sa imo lagi ka. Usahay man good Dave ka. Atong papa, unta kabalo na magipapa nga nice, ako dili kayo nice nga papa. Pero bisag unsa na sila nga papa pa diha, bisag unsa pa ilang story, papa maginato na siya. Inana magid dili man tanan papa parehas tanan og taras. Maybe dili kay kamangay or maybe angay ka wa ko kabalo. Pero regardless kung unsa siya nga klase pagka-papa sa ngalan nga papa nato siya. Ukan gid kanang di man gud kung wala sila wa man tanabuhi pod. Ba? Inana kung sa ko lang kung makabalo sa imong story kung sa ko lang kay murag lami kayo naon ba nga mitras na pa siya diya kay imong papa karon dig kay yang tiil, yang kamot kay nangana na tanan dig. Dili na ma-street yang tiil, dili ma-street yang kamot. Dili na ma-function yang kamot ug yang tiil. Nya wala man ta kabalo kung kanusa siya okay, kanusa pa siya naa. So kung ako sa kuha lang kung kaya ron sa imong dugan nga magpakita siya, mas maayo unta. Na mabisita nimo siya. Mura giyang gipanganday nga mabisita siya sa birthday daw niya. Basin matagaan nimo siya chance nga mabisita didto. Pwede ka na din. Or nabakay kabalaka nga nung di ba pwede. Lisod? Lisod? Dugan mo kagad tugod. Dugan na mi unta gad sa manghod. Tapos, napakay manghod? Ako may kamulan. Si Dali. Magwang mo rin siya. At pila edad mo day? 20. Si Dali may 18. Naguna na din siya. May pa nagisulti dito si Papa. Apa? Okay. 20 din niya. 20 ka tapos si Dali may 18. Minyo na ka? Ako rin makadungog ka ito din. Katong dito ta. Siya may magulang. Gusto nga maadto dito? Yan sa may problema nga hindi ka kadto dito, Dave. Layo. Ma'am, pero gad ka naman unta may sa una sang manghod nakasukuay man pod siya, di wa na mi nagdayon. Anong masuko man siya kay? Ambot siya. Nakontak na yun siya, taud-taud na?
Taon-taon na. Nasuko lugar siya galit. Manang wala na nang kaganahay adto. Sabi karon kung yan sa video nga nanghangyo siya nga matagal siya nga magpakita mo saya basig usay mong gud wa ta kabalo gid sa iyang problema pud sa iyang side. Wa ta kabalo sa iya ba pero sa karon to pagto na mo digdo gusto gid siya mo nga wala siya lang gipangayo. Wa gyud siya pakisa mong gihatag nga ayuda nga tabang sa iya. Ang iya lang gid ako no is matabangan lang gid ako siya nga kuan pinaagi sa mo sa akong program nako sa akong vlog nga makuan nang maistorya da kuno ka. Mura gid daw na iyang gusto gid. Nakontak daw niya imong ate Dali, murag ikaupat na adlaw gikan karon no. May 2 days na to tong Friday. Manghod. Manghod sumabay Nakontak daw niya sa Dali, mga 4 days sa Sirong Gilabay. Dito nakontak daw niya sa Facebook. Karon ikaw iyang gipangita. Willing ka mag-adto dito? So, naramon pero kaagabiyahin na mo masuko man po siya. Ambot na siyang problema. Di ba na siya gusto gadto pero buta na siya. Dili guard, basin ato lang nga time siguro guard. Oo, basta Karon gikinanglan na ka sa iyang kwan guard. Ang sitwasyon ba po sa papa guard, do iba po ang sitwasyon sa papa. Birthday. Nauna si mong papa kasi nauna na Gaborido po yung ulo. Basta mawala na siya. Siguro before siya mawala, makita mo niya daan. Birthday pa niya. Birthday karong pizza 15. Kabalo ka na. Karong Miyerkules ang iyang birthday. Kalagay kong mama niya. Kalamahan sige kaya nasa. Kung gusto ka niya, kung gusto ka, willing lang gid ka nga mo kung willing ka, madudig to. Pero kung dili nimo kuan, dili gid nimo makaya, di ako may mabuhat pod. Ubanan ka na mo tabangan. Banan ka na mo nami didto. Kung gusto ka. 500 ni. Maki-birthday tadi kasi mong papa, uban ta didto. Kasi Saman. Hindi na makarga ni wala. Masuko ba mong mama kung mugubag agto sa papa ninyo dili? Di na masuko. Di siya masuko. Siya pag-igayin ng madto mo. Mama pa nimo masulti nga madto sa papa nimo. Pero nagkita man niya na baguhay. Ni, Dito sa kagayan ng papa. kasa man nakita mo baguhay? Dito sa radyo pa ganit. Sa DCC. DCC. Pero dili pa yan ang sitwasyon. Katong dili pa yang kuan. Wala pa siya galubog, wala pa siya galubog. Buhat nag sa saldio kon bagi dito gikit. Dugay na siguro pila na katuig din. Kaya nakatuloy. Lugay na kay wala pa man siya sakit. Nagsakit na. Nagsakit siya sa Sakit dili na. pa siya Ano yan, wala pa siya bedridden din wala ko nang kon. Sa mandig kung ikaw. Willing ka. Andam ka na mo tabangan. So guys, dili na to siya ma-abrupt ang si Dave kay siyempre na kuan po siguro na surprise pud siya ani. Nya wata kabalo kung sa yung background niya, kung sa ilang story nila. Kay wala bago pa na siya nakita gyapon. So kung sa iyang experience sa iyang papa, wata kabalo. Pero nasa mo ang decision Dave kung uban ka o dili. Pero amo lang gihatod sa imo kung unsay gusto sa imong papa. Mura yung gusto mo, makita ka. Makita mo sa imong manghod. So, narang gusto gaad ka sa mga sa pagkabataan ito yung tingulang na lang. Pero every time nga agtuig to gasuko siya. Masuko man po siya. Kaya hinungdan man anong masuko man siya nga madto naman ita. Pagkita kayo naman itong dito sa Cagayan nga grabe yung gano'n yung tas kaid-kaid. Pagdo sa DCC. Na atong pagdo sa DCC na imong mama, naakaw imong manghod. Na siya na yung kagawa dayon. Ang papa si yung ito ininyo. Sini yung sa kapit ng mama. Ay mong mama. So yung mama daw gusto bigay adtuan dai gid si Kuya Daniel sa ila pagto ni siya didto pero ang sultin niya every time daw kuno mo kuan mo daw sila didto kakasuko pa daw yung papa wala pa sa kabalon sa inungdan so inana so simpre siya yung part galibog siya maski ana siya bata pa daw siya gusto niya makita yung papa pero matingala siya kay every time mismo adto na sila kakasuko daw yung papa ang kakabalo ana dig pagpanawag Nang mag-chat, magtawag.
Gachat siya gyapon di ay. Chat-chat man sa mga pero ko nang i-block. Kung pa ni mo gi-block gachat chat siya. So true sa chat, may bawa ni mga nasuko na siya. Oh, pero ano ang kuan? Sing pamamustay na chat-chat man niya. Kito yung kanang umis kay gusto gadto na misang manghod. Suko pang pag siya dayon. Mukalit. Kasi saya ra tong Kamingaw ba? Kamingaw po. Kahimtang po kay ang luoy gid ang kahimtang sumbaba karon. Dig to kanang bisag unsa ka lain siyang maybe lain gid wala ta kabalo sa padala niya sa inyo ha. Pero kung sa kuan na bitaw dig kay kuan lang kanang nagid siya sa sitwasyon nga pangit kayo. O pangit kay ang sitwasyon karon lain kay ang kahimtang. Siguro mas maayo siguro tagata siya chance nga makita ka. Bahala pag masuko pa siya kababawan nga paingon dito bahala ayun na lang napanumbeling ang istorya. Ang importante kay kung nagpakuan ka nagpakaanak ka sa iya nga somehow magpakita nimo nga salamat kayo gyapon pa kay bisan pag inana mong experience mo ha. Pero kung wala ka wala man gyapon mi dire, di ba? Sina buhaton na nato nga magpakabutabong lang siguro ka na basta kay yang request karon mag-grant dito nato nga makita kanila kay mura man ako niyang happiness gyapon nga makita ka karon birthday. Birthday wish. Unsa may pwede nga may mong babag nga di ka kadto? Bisi trabaho. Trabaho anang adlaw? Bisa ka na isa ka adlaw. Pulian lang nato imong kuana sweldo anang adlaw. Lagi. So sana to niya. Ang yang gusto guys kung magto yung uban yung manghod dapat ahya pa din siya madto sa papa. Pero not sila damay. So, Sila duha. Kung takon sa dani manghod. Baka tumay kamutan to yung manghod mapunta sa Sakto gid kunta ko before na ba dito. Kunta ko lang to yung manghod yaron napod say tayo magunahuna ba. Tanama ko yung number niya. Surprise mo ko Na-surprise ko na to siya. Kuan yung utok pud ba Dili, kasi sa nga- nga tubag. Mulakaw ta, di na. Nami number na yun. Nanay contact number. Namo ko yung number nimo. I-follow up lang ta ka. Mag-message ko sa imo. I-follow up ta ka kung sa imong desisyon na. Kay kung dili man kita ka mapugos kung di ka maadto. Ikaw man na wala man ko kabalo sa imong story gid. So, Wala ba pa anak nga makatiis pud sa ginikanan na gani sa nga sitwasyon. loy gid mo papa gid yung sitwasyon. Birthday wish pa yun. Mo yung birthday wish nga makita ka. So pero dili ta ka pugson diretso karon nga maadto gid didto kay imo man desisyon mo adto ka or di ka maadto ra man na si mo ha. I-contact na lang ko para mag-follow up lang ko sa imo dayon kung unsa imong desisyon. Mas araw madto manghod. Maadto ra gid ka basta kay maadto pa imong manghod. Oh. Guys, from that decision, kanang nga point sa pag-decision guys is nakabalo kita nga naay backstory ron sa naay mga nagigs gilom sa dughan ba nga wa ta kabalo. Maybe dili ni right time para ma-share niya dito sa kadaghanan. Pero who knows, basin day masabdan na nato punon sa ilang problema. Pero sa karon maningkamot lang gid mi among team nga ako ang team sila ang Rad Bikes nga unta makuan pod nga makita sa kuan sa ginikanan yang dugay nang gipangandoy nga anak nga makita. Pero ikaw mismo gimingaw ko sa imong papa. Ingon. Ba? Kay lahir ang magitong pamilya nga nagipapa nga kuan ba? Nadak-an. Karon kasi ka ba nimo diri sa imbalay? Ora kaya kung ginikanan to apod busy po dito sa kuan. Pikas Barrio. Ikaw ra isa lugar diri? Muli ra ka dinig hapon laka po gay nagbuntag. Trabaho. Pero kung bati ra gyapon. At least nagtrabaho. Sige lang pero kanang kabalo gyud ko nga misugot kag sa dili. Imingaw gyud ta kay normal gyud sa tong anak nga mingang gyud tong papa. Ikaw, mag-decide lang ka na pero magkuan may mag-contact mi sa imo ha. Ha? Tubag ka ba ba among tawag ha? Sige. Guys, so tayo mabuhat og salamat kayo sa imong pagkuan ha. Kanang tubag sa mong kuan. Sa pagkuan mo ba pagdawat sa amo ha. Tubang. Salamat kayo sa pag-atubang diayo. Tama. Magto sa mi dayon. Salamat kayo ba?